Karong adlaw at mo mong gidapit alang sa pagtuon ni ining duha ka exciting kayong mga panghitabo sa kinabuhi sa duha ka mga igagaw. Gitawag kini nila cousins in actions. Nini atong pagtuon, atong pagatun-an ang kinabuhi ni Esther o siyang igagaw nga si Mardoqueo. Sa di pa tumato sa unahan akong gihangyo ang tanan sa katilingban sa pagduko sa inyong mga ulo. Ginoo nga Dios, gipasidunggan ikaw namo ni ining bubo nga oras alang sa atong among pagtuon mahitungod sa imong mga pulong. Ipadayag ang kahayag sa kamatuoran nga dunay buhi nga Dios nga maoy naggobyerno mahitungod sa human affairs, nga maoy nagapahimutang sa gingharian ug nagakuha niini ug nagabutang iyang mga katawhan aron nga ma-promote mahitungod ang values o nga importante sa kinabuhi. Salamat sa imong pagig-uban karong tagnaa sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa gihapon inyong ubos nga lagad si Pastor Romeo Listrisimo makig-uban sa gihapon ninyo nining atong lesson preview din his Hope Channel TV 25 Cebu. O niya gikalipay nako ang makanunayon ninyo nga pagsunod niining ato nga tulumanon. Niining ato pagtuon balik ta sa kinabuhi ni Esther. Ang atong bersikulo sa ulhon nag-ingon, "For if we remain silent at this time, relief the deliverance for the Jews will arise from the another place. But you and your father's family will perish, and who knows that you have come to your royal position for such a time as this." Magigsuunan, niining maong basahon naghatag natong usa ka challenge mahitungod sa kahimtang sa mga Hudiyo niining mga panahona. Nakaagi sila og crisis. Niini atong pagtuon gusto nako unta ibalik una pagsabot nato nganong naabot man si Esther ug si Mardoqueo. Sa kasaysayan sa kalibutan aton hibaw-an nga ang unang imperyo sa Babylonia nga diin gikan sa paghari ni Nabucodonosor hangtod nga nahimo kini siyang imperyo sa iyang anak nga si Nabukadnezar. Nasundan kini sa nakalain nga mga gingharian, nakalain nga mga hari, sama ni Evil Marduk o ni Labisay, ni Nergal, ingon usab ni Nabonidos, hangtod si iyang co-regent nga anak, nga gitawag si Belshazzar, napuli kining usa ka uyuan sa usa ka unang leader sa imperyos sa gitawag nato sa Persia, nga gitawag si Darius. Og imo makita nga ang pagingharian sa panahon nga si Darius may naghari, si Daniel nabalik siya ingon nga prime minister. Imo makita nga sa unang panahon si Daniel nahimong prime minister sa panahon na Nabukadnezar. So sa ka Babylonian king. Apan karon imo makita usa ka Babylonian nga hari, usa ka hari sa Babylonia apan usa ka Medianhon nga mao si Darius. Karon imo makita dinhi nga gikan ni Darius pagdaog na sa Babylonia natukod ang usa ka laing imperyo nga gitawag natong Persia. Nga niining kabahin sa Persia mao ang Media gitawag nato. Mao na gitawag nato Persia Media. Oo. Sa ato patungod kay nag-una ang Persia niining panahona. Samtang nagahari si Darius, ang iyang pagumangkon may unang emperor sa dako nga imperyo sa Persia. O gikan ni Cyrus nga iyang pagumangkon, napulihan kini siyang anak nga gitawag si Cambyses. Si Cambyses nasundan ni Darius o gikan ni Darius migawas kini si Xerxes. O si Xerxes mao kini ang pinulungan nga gikan sa Hebrew o imo makita nga kining pulong Xerxes usa kini ka Griego gikan sa pinulungang Assuero sa pinulungang Latin. So ang atong pulong nagpabilin kining Assueros meaning nga the same person nga si Xerxes ikaupat ka hari sa imperyo mao gihapon kini si Assueros. Aton hinumduman nga sa paghari ni Xerxes imo makita nga mao kini ang pagdevelop gud maayo sa gingharian. Imo makita nga miabot sa India ngadto sa Ethiopia. Apan gikan ni ining ginghariana nagpabilin sa gihapon nga dunay pipila, dunay ubay-ubay
nga mga Hudiyo imong maingon nga nagpabilin gihapon niining mga Persianon. So imo makita kinsa man imong Hudiyo. O nakita dinhi nga usa sa mga Hudiyo nga niining panahon ni Xerxes mao si Mardukyo. Si Mardukyo usa ka tawo nga gitawag nato nga Hudiyo unya sa kaliwat ni Benjamin. Kay ang mga Hudiyo duha man ni kakaliwatan, gitawag nato si Juda o si Benjamin. Ang pinakagamay nga tribo sa tibok Israel sa 12 ka banay kini mao si Benjamin o kini siya kaliwat. Niining maong hitabua, imo makita nga si Mardukyo nagalagad sa hari. Tingali usa ka delikado ang iyang posisyon, niining maong haria, unya doon na siya pag-umangkon. Doon na siya igagaw ang gitawag si Esther. Imo makita nga si Mardukyo usa ka taong honest, usa ka payos, usa ka taong talented og nagaalagad siya sa hari. Apan bisan pa niining usa ka dapit nga iyang gipuy-an, imo makita usa ka nasod nga dili iyang kugalingon, usa ka nasod nga dili pa niya hanigrilihon, usa ka nasod nga lahi og kinaiya og lahig kultura. Apan sa gihapon imo makita dinha ang usa ka balance nga kinabuhi ni Mardukyo. Si Mardukyo usa ka faithful nga servant, but he could not afford to compromise in terms of his faith. Talipay tani ning usa kinabuhi ni Mardukyo. Tungod ni kinabuhi ni Mardukyo, sa iyang palibot siyang panimalay, nakauban niya ang iyang igagaw nga gitawag nga si Hadasa. Si Hadasa usa kini ka Hebrehanon nga ngalan. Apan sa diha nga si Hadasa nagpabili niining dapita uban niya usa kini ka maanyag nga igagaw niya, nagapuyo silang panimalay, busa nahimo siyang usa ka foster father, usa siya ka guardian, usa siya ka counselor, usa siya ka igagaw nga buutan nga mo'y nagayad niining Hadasa. Niining usa ka panimalay nga gitawag nato nga Dios nun nga panimalay, na matuto kini usa ka bata sa pagkamasulundon. Ato makita karon ang tagig sa ilang istorya nga unsay kinabuhi niining duha, unsay mga sirkumstansya miabot silang kinabuhi, o giunsa nila pagatubang kini sirkumstansya, o giunsa pag-intervene sa Ginoo niining ilang maong kahimtang. Karon nagingon dinhi nga tungod no doubt as a result of her faithfulness, knowledge of the true God became more widespread among their heathen captors, though not thus presents some interesting principles that can help us to understand what it means to witness in peculiar circumstances. Kung maghisgot tag sirkumstansya sa nangaging mga panahon sa atong mga missionaries, dili basta-basta. Apan imo makita nga ang sirkumstansya niining panahon nga nahimong usa ka heroine sa Esther, tali sa iyang makatawhan tungod sa challenge sa iyang igagaw, og tungod niini nagpabilin pa hangtod niining taas nga mga panahon nga sa ilang mga rituals, sa ilang mga basahon sa sinagoga, didto sa sinagoga sa ilang pagbasa, doon na sila 5 ka libro nga ilang gibasa. Sa libro ni Solomon, Ecclesiastes o ila kini gibasa, unya gawas ani mga libroha nga ilang gibasa, apil nini ang Lamentations, unya ila usa gibasa ang libro ni Esther. Usa sa mga effect, usa sa mga libro nga naghatag nila usa ka pasalamat o pasidungog sa Ginoo kung giunsa pag-intervene, pagluwas ang iyang makatawhan. Karon niini ato pagtuon niya ta magsugod mahitong sa Sunday nagyon Esther in Persia. Si Esther wala pa'y nadungog nga Esther niining panahon sa wala pa kining hitabua. Kay angalang Esther usa ka Hebrehanon. Apan sa diha nga si Esther miapir na diha sa harian, gipulihan na siya ngalan nga Esther, meaning star. Sa una katong gitawag Hadasa, naghulugan katong Myrtle. Sa ato pa, doon na kalainan siyang kahulugan. Apan maingon din, what is happening here? What things about this story are hard to understand from our perspective today? Di ta kasabot. Murag lisod kay ay mong sabton.
As you read, remember that a lot of details are not presented. Danay details ani wa gipresentar ni ini nga mga detalye ngano nga hitabo kini panahon nga naabot sister. Dunay usa ka hari aton hibaw-an nga si Aswiros, duna siya asawa nga sa ubang mga basahon gitawag niya nga ang pangalan siya asawa mao si Amistes. Ug ang ubang hubad ani gitawag nga kini si Amistes, the same person gitawag nga si Bastay. Usa ka maanyag nga babae, usa ka buutan o prinsipyado. Pero how comes? Nga usay nahitabo sa kinabuhi ni Bastay. Mao ni gingon na murag di ka kalisod o dili nimo masabtan. O ang hari tungod sa iyang pagbag-o sa tulo ka tuig pa niya padumala sa pag-show up ni sigirian, gusto ni extend pa niya ang iyang gingharian. Tungod ni ini nagpatawag siya og dako nga meetings sa tanan niya mga satraps, sa tanan niya mga governors sa nagkalaing mga probinsya aron sa pagsabot kuyog sa mga commander sa mga military. Aron paghimo nila og plano mahitungod sa ilang kumpanya sa pag-atake sa Gresya. Apan kining panahon na gitawag kini nga gihimo kini usa ka pista nga uncontrolled ang ilang pag-inom og mga ilimnon. Ngani gagod siguro magigsunan maghunahuna ka. Imagine kutob siya gustong inom nga tungod niini misangkos kahubog sari. Hubog na ang mga tao, hubog na ang mga gobernador, mga military, official sa mga military, mga satraps. Niini makita dito sa atong mga panahon siguro katong gitawag na mga congressmen, mga senators, diha ilang kauban. Og niini higayon na ang hari iyang gipadapakita ang iyang kadato. Pero tingod dato kay matod pa sa kasaysayan kay niini panahon na mosigog yun nga kining hitabua kung niini pagharia mao gyud pag-uswag o pag-abot niya sa pagkapik niining maong imperyo. Kay napildan na gyud nilang Babylon, usas mga pinakadato mo dapit. Karon nangita sila gitan-aw nila usang mga dapit nga angay nilang sarapon, nakita nila ang Gresya. Apan matod pas kasaysayan nga sa ilang paghimo nining maong kumpanya napakya sila. Napakya sila. Apan padayon ta nganong miabot man si Esther niining bahina. Si Bastay naghimo siya og bangket, pakaon. Si Aswiros sab naghimo pakaon sa mga male-dominated kini lugar gitawag ni male-dominated countries. Nga tuwa didto gilahi ang mga babae sab, gilahi sab ang mga lalaki. Unya niini higayon na silang inom, gipadayag na niya ang iyang mga sundao sa kalig-on, ang iyang mga armas, ang iyang kadato ug bulawan, ang mga accomplishment niya sa mga buildings, mga chariots. O wa naman siya lain nga ikapakita padayag, gusto niya nga himo padayag ang iyang asawa taliwala ni ining grupo sa mga lalaki aron pagpadayag siyang kanyag. Mao ra gisulti diya sa balang kasulatan. Apan sa dihagi padaa ang request sa hari nga hubog si Bastay midumili. Ang mga scholars naghisgot nga kini pagbiliban ni Bastay aron kini gitawag nato mahitungod kini sa iyang paglikay, kanang gitawag niya instead nga pagpasidungog sa iyang kugalingon. Kay base kini pagpadayag niya ngadto makadaot sa iyang pagkababae ngadto sa tubangan sa mga laki. Kay doon na sila yung mga practices una nga ang babae nga mo adto dito dapita pagpadayag dito usa kini ka degraded nga buhat. Unya ang hari mo nag-request aron pag-preserve siyang dignity. Gihimo niya usa ka desisyon. Either mawa ang iyang identity ni ini dapita or either mupadayon bahinuon siya ani apan makulawan iyang kugalingon. So iya gipili nga wala siya miadto. Busa ni ini atong basaw ni nga si Bastay mingon dinhi imo makita dinhi nga ni ini hitabuwa iyang pagbalibad nahimo kini usa ka sub-anan sa hari. Suko sa hari. Kini mga taong hubog di naman kay maayo makapili. Sa ano gibalibaran man ko? Hari ko. Ang akong sugo balaod. Unya ang mismo misupak sa akong balaod ang ako pagong reyna.
alang sa hari wa siya nalipay. So aron nga mahatagan siya og kahayag og comfort og magayran siya sa desisyon nga iyang himuon, busa gipatawag niya ang iyang mga kabinete. Kini gitawag nato mga 7 princes. Sa unang panahon na mutagad sab ni sila maigsuon kini bitaw number 7. Mo pili dito 7 princes. Sa ato pa 7 pito ka mga prinsipe. Oh. Imo makita din nga pito ka mga prinsipe nga may nag-alagad kaniya. Sa atong panahon equivalent ni sa atong gitawag nga kabinete. Nga usa sa ilang mga spokesman mao si Mamukan. O niya miingon si Mamukan, Senyor Hari, nagpatawag ka. O niya dunay direct nga command nga imong gisugo sa imong asawa. O niya dunay direct nga disobedient sa dili paganha. Ang iyang gibuhat usa kini ka insulto ngadto sa bana. Nga kun iya nagihimo ngadto sa iyang bana nga hari, atubangan sa daghang mga pisdunggan nga mga tao. Way katarungan nga mahimo kini usa ka dako nga enforcement. Usa kini ka dako nga reinforcement. Usa kini ka dako nga example. Mahimo kini usa ka dako nga basihanan. Nga sa tanang mga asawa nga sakop sa imong gihirian, ila sab kini himuon ang dili pagtahod sa ilang mga bana sa panahon nga dunay hangyo. Og usa ka na kadakong insulto, og usa ka na kadakong pagpakauhaw. Nga kung ang hari dili mo himog lakang karon, og kining istorya og hitabo madungog kini sa nakalaing probinsya nga sakop ni ining maong imperyo sa Persya, ang mga bana mapakauwawan og dili nahatagan og igo nga bili. Busa karong hari, maghimo kag balaod nga si Bastay dili na matubang pa dinhi pag-usab sa imong gingharian. Og siya pagapulihan og laing reyna. Og magpili ka, magpatawag kag dako nga gathering sa tanang mga babae gikan sa kalaing probinsya, gikan sa nakalaing dapit dinhi sa Susan, nga katong mga maanyag nga mabatan-on, mohimo silang parada pagpadayag sila kog ringon og ang hari magpili kanila nga himuon niyang reyna puli ni Bastay. Uy, ang hari nalipay. Siya maayo ni nga suggestion da. Makabag-o na ko ani. Brand new na. Oo. O niya, dalagag yun. Kunya ano, di ba na ako himong hari? O ang iya, gibuhat ako, insulto na. Okay. So, ang hari, mihimo nini. O niya, tungod kay ang decree, gihimo man sa hari, nga ang tanan mga batanon, busa ang mga sulugoon sa hari, mihimo pagbisita sa kalaing balay. Pagpangmitag mga maanyag mga batanon. O matod pa, sulod sa usa ka tuig, paanyagan pagod sila. Imagine. Niadtong mga panahon na makita mga gwapa mo gining naong mga Iranians. Oo. Kining Hudiyo, mga gwapa man sab. O kanang mga silingan nila mga dapit, bisan kining mga Libanes, mga gwapa mo gining mga tawhana. Oo. Mo nakita ni mo murag pareha man ni silang Maria. Pagkatahom. Pero imo makita, gipagwapahan pa sila. Gibhimuan silang mga lana sulod sa pagpalimpyo silang kuglingon. Sa ato pagkatong mga itom-itom, mga kunot-kunot, gipangtangtang to. O katong mga lagom-lagom. O gipasinaw to. Gipahamis to. O sa ato pa imo makita nga katong tanan nga mga tatsa. O nya day gipaslim sila. Ha? Ilang gipaproportion ang ilang lawas. Unya kung ikaw taas na ka ni adto, insakto kag panglawas. Unya i-develop pag mayo, gipaanyag ang ilang mabuhok, ang ilang mga linihukan, ang ilang smile, apertigali ni pagkatima. Sulod sa unong kabulan o ang laing unong kabulan aron sa paghingpit sa katuig, mao ang pagbutang og mga pahumot. Ang buton sa kaning klasiha sa mga pahumot nga gisgutan nga makapalami pagyud maayo si iyang kutis. O, imo makita aron sa pagpagwapa sa kabay. Unya tingali kung maglakaw, makaagi ka ni mga bayhana, bisan pa ilang mga kwarto, perting humuta. Bisan di nakakakita, murag mahigugma na ka. Tungod sa mga klases pahumot nga ilang gigamit. Busa, ni ining panahon na miabot si Esther. Si Mardukyo, iyang ginganlan ang iyang pagumangkon nga karon imo ngalan Esther. Og dinhi mao na padayag gigamit ang ngalan ang kinigitawag nga
pangalan nga gikan sa Persya. Aron ini higayuna nga matabunan ang iyang pagka-Hebrohanon. Busa si Esther bag-o nagngalan, bag-ong binunyagan, unya miapil niini. Sa ato pa siyang pagsalmot sa diha gihimo kini. Sulod niini mga panahon ang hari mipadayon sa ilang kumpanya. Matod pas kasaysayan nga sa ilang pag-atake niini napakyas kini sila. Imo makita nga nahitabo nga kini sila napakyas sa ilang paghimo og mga balao, paghimo nila og pag-atake. Niini mga panahon matod pa dinhi nga sa Swiros mihimo siya sa pangumpanya batok sa Gresya og niini higayuna ang ilang mga kaaway sa Gresya nakaandam og nahitabo ang ilang pag-retreat og niadto hitabo iyang gipabilin didto ang iyang usa ka sinaligan nga commander nga mao iyang gibili ni atong mga dapita. Apan sa katapusan bato pa ni sa istorya mibalik siya og sa pagbalik niini panuna mao toy panahon nga gihimo ng parada aron sa pagpili og final kay siya pangasawon. Ug matod pas kay saysayan si Esther taliwala sa daghan kayo nga mga babae gikan sa kalay probinsya o sa tibuok syudad sa Susan nga misalmo tini gatiman og si Esther mao'y napilian ang iyang surpassing beauty sa kahibrohanon. So ang Ginoo dinha mihimo paagi makaingon ta sa imong kinabuhi kaning gihimo ni bastay siyang pagtindog sa iyang kaugalingon. Nganong wala man itabangi sa Ginoo? Kay iyang tuyo nga dili man siya mauwawan. Pero siya makaingon ka ang Ginoo mohimo sa circumstansya. Unya at the same time, si bastay ang iyang gihimo, wa pag-apel tungod siya doon na siya kaugalingon nga activity. Doon na siya kaugalingon programa sa mga babae. Unya mauwaw si bastay nga sa iyang pagkababae ingon nga example karon mupadayag sa ngadto sa mga laki nga naa man sila konsepto nga ang babae moadto niining mga grupo sa mga laki pagpadayag usa kini ka degrading. Unya ang gihimo pag bastay ang maong bangket nga iyang gihimo alang sa mga babae mao kadtong gihimo niya aron pagtabang nga ang mga babae makatabang usab pagpadasig sa ilang bana sa pagpabilin sa ilang loyalty sa gingharian sa Persia. Kay ang usa sa mga tuyos pagpatawag sa hari niining mga bangket mga isuon, ang historya ning ingon, tungod kay iyang gusto nga magpabilin ang gitawag loyalty of his subject. Kay kanang mobiya ang hari, mukuyos kumpanya sa pila ka buwan, usay kung kanang mga utok sa mga ubang mga leaders na bilin diha. Mausab uri bakukangan. Iyon na, wa man din hari. So kita'y maghari din Ibalik nila atong patyon para kita'y modumala. Makadaghan na mahitabo sa ubang magkasaysayan. Busa ang gihimo sa hari, mihimo siya og usa ka pabor. Nga gihimo aron nga kini mga tawhana. Matod pa, aron kini mga tawhana, magpabili na ilang gugma o ilang loyal siyang gingharian. Nga bisag wala siya din matinumanon sila sa pagatiman. Karon, matod pas kasaysayan, si Esther niining panahon nga miapir og nahimong rayna sa hari. Karon, nag-ingon ni ang 1 Corinthians 9:19-23. In what ways can we apply the principles seen in these verses to what happened with Esther? Or do they apply? Imo makita dinhi nga niini ba hinaatong pagasubayon ang bote pasabot ni Pablo sa nag-ingon siya dinhi sa 1 Corinto kung giunsa niya paghimo siyang kaugalingon ang nga murag sama-sama sang madapit og mga tao nga iyang giadtuhan sa panahon sa iyang pagministeryo. Dinhi sa 1 Corinto 9 bersikulo 19 naingon siya, kay bisan tod ako gawas gikan sa tanang tao, hinunoan nagapaulipon ako sa tanan aron makabig ko unta ang labi pangdaghan. Ngadto sa mga Hudiyo, ako nahimong ingon sa Hudiyo aron sa pagkakabig sa mga Hudiyo.
Ngadto sa mga nagpailalom sa kasuguan, ako nahimong ingon sa nailalom sa kasuguan. Bisan tuod ako dili ilalom sa kasuguan, aron makabig ko ang mga ilalom sa kasuguan. Usa may relasyon ni ining bahina sa kinabuhi ni Hadasa ug ni Mardukyo. Makita nga si Hadasa usa ka pinulungang Hebrehanon, apan sa diha nga si Esther nahimo na musugod ang iyang popularity, gipulihan na iyang ngalan. Sa tuyo nagingon din na aron matabunan ang iyang pagkahebrehanon. Unya gigamit ang pinulungan ang ngalan nga Persyanhon Esther nga nagsimbolo og star. Si Pablo naghisgot ini nga kini nga klase sa prinsipyo sa kinabuhi, bot pasabot nga sa diha nga ato apply kini, mo simpatiya ta ni adtong mga tao. Kada ba gitawag nga ingon, dili gyud ingon pareha kay kanang ingon paggamit nato sa figure of speech nga as sa ato pa dunay panagsama. Oo. Nga kung ikaw pobre, naabitaw ni mga politiko. Kung muadto didto sa dapit sa ilang pagpangumpanya sa mga pobre, ang gamiton sa nga mangalan kanang murag sinulukoy nga mamangalan. Kita nimo nga ang iyang pa Rodrigo Dikoy. Oh. Di gyud mo pangalan sila Rodrigo o Dikoy. Ngano man kay ngadto sa masa murag humot man paminawon ang gitawag nga panagsama. Si Pablo iya ni siya gi-apply. Wa siya nagpalahi. Sa ato pa makigminggol siya. Oh. Pero nga atong panigminggol sama sa gihimo ni Ginoong Hesus nga nakigminggol siya. Oh, ngadto sa mga hintel. Pero atuyon Hesus without compromising, without conforming, kundi aron nga usa pagbalance, aron sa pag-alagad nila. Si Pablo ang iyang pag-adto dito ang pag-alagad. Kini kang Esther pagpadayag aron nga dinhi makita nimo nga pinaagi siyang presensya. Without compromising sa prinsipyo, ma-promote ang values o ang pagpaila nga di aduna de buhi nga Dios nga gialagaran. So tahom kay ni nga kinabuhi ni Esther. So makakaroon usa ikaw kabatan-on moadto ka sa laing nasod. Unya ikaw ra gud didto ang way laing pareha nimo relihon, ibutang nato Adventista ka, wa ka dito ginikanan, unya nagpuyo ka sa usa ka dapwet nga luho kayo sama sa Las Vegas. Unsa may imong buhaton? Makahinumdom pagkakasimong Ginoo, hinumdom pagkakasimong worship nga gitudlo sa imong ginikanan, hinumdom pagkakasimong memory verse sa kada ninyong worship, o katong imong mga lawiton nga gihimo dito sa simbahan. Pero we praise the Lord for that. Nga kining kinabuhi ni Esther, iya kining namana didto sa mayong pagiya siyang foster father nga mao si Mardokhai. Kita usa de ka solemne, usa de ka solemn ang atong responsibilities. Ingon nga kita foster parents ni adtong mga walay ginikanan. Usa de kamaayo nga impact sa kinabuhi ni Esther nga kining maayong pag-atiman siyang foster parents ngayang ig-agaw, nakahatag kaniya usa ka dakong pagtulunan sa pagkamasulundon. Karon niya ta mahitungod dinhi ato pagtuon sa Monday, nagiyon din Esther in the court of the king. Dinhi Esther 2:10 and 20. What situation might arise where nationality or religious affiliation should be hidden at least for a time? Mao na gitawag nato nangita tag timing. Sa ato pangitaon what is the right time, the right place. Pag-apply nato the right approach. Unya pag-connect nato sa right person. Kini kaagi ni Esther lisod kay ni. Mato pa si Esther ingna siyang iyang igagaw. Ayaw tugan. Ayaw tugan. Makita nga si Esther unsa gyud pagkamasulundon ni ining mga teksto nga ato gisunod. Nganong hitabo ka the story of Jesus and the woman at the well. Why did Jesus tell her to openly that he was the Messiah, when among his own people he was not so forthcoming? Nganong gilimod man ni Ginoong Hesus nga siya Messiah, siya makatawhan. Apan ngadto hinuon sa usa ka klase ni katawhan katong mga Samaritan, nga mga Israelinhon nga nangawa, iyang gipadayag pero ngadto hinuon sa mga Israelinhon nga nangawa katong iyong mga Hudiyo, iyang gipadayag tungod kay rason nato Hesus, my time
is not yet come. Sa ato padunag yun din sakto nga panahon. Nga bisan tuod maayo ng butang im gihimo, apan dunay nagakaigo nga panahon nga alang ni ana. Busa imo makita dinhi nga si Esther gipaabot in saktong panahon. Nga sa diha nga si Haman mihimo kini usa. Kanus-an ni Esther gipadayag ang iyang nationality. Sa diha nga nahimo siyang reyna, sa diha nagyod na usa tinuod, sa diha nagyod na siya nga nagkaalagad na siya ingon nga reyna o asawa ni Asueros. Pautana dinhi, doon na hitabo unsa man din hitabo dito sa court. Oo. Okay, ang hitabo sa court nga si ang hari doon na siya usa ka sinaligan nga gitawag si Haman, ang iyang prime minister. Gihatagan niya pasidungog og tungod niini gihatagan pagtagad nga ang mga tawo mohatag og pagtamod hatod ni Haman. Nga si Haman sa diha ang musuro siya, ang mga tawo muduko niya ug malagad niya murag Dios. Muduko, musimba niya. Apan kini siya nga mga practices nahimo kini anad sa mga Persyanhon nga mga practices unang panahon. Apan alang kang Mardukyo, kung mo himo siya duko ni ining tao, palang niya na kompromiso niya ang iyang pagtuo. Busa wa siya duko. Ang hari dunay clear, obvious nga sugo. Og niini higayon na sa lakton ng pasulti si Mardukyo milapa sa hari. Tungod sa wa niya pagduko kay Haman. Imo makita usab nga ngano maning mga gahion manig o kini mga Hudiyo. Kay sa unang panahon na Bukadnezar, katong pasimbahon ng mga Hudiyo, katong tulo ang uban nanimba. Pero katong tulo ka mga Hebrehanon, mga Hudiyo, wa gyud nanimba. Siguro tingali na nambong siguro ditong usa ka gatos, tulo ra gyud wami duko. Pero ni adinhi si Mardukyo. Ang ubang mga Hudiyo nga tuwa siguro dito duko. Pero si Mardukyo nga usa sa mga ilado didto sa harian, di mo duko. Nailhan man si Mardukyo. Uya makita kanunay nga dayag sa sawang siya pagsuroy-suroy nga mapalgan ni si Haman og dayag kay ni Haman nagibuhat ni Mardukyo og si Haman na insulto. Tungod si insulto naka-create og daotang hunahuna si Haman. Kini si Haman tungod sa gihimo ni Mardukyo nag-uol siya sa may iyang gisuginlan iyang asawa. Magkigsuonan kini mga lalaki usay naanad ni silang kung doon ay mga problema, gikan sa opisina, gikan sa ilang mga buhatan, manumbong ni sa asawa. Pero na mga kanang mga lalaki nga di mo sumbong sa asawa, dali man amatay. Mag-uol ka. Pero maisab ni sa dili tang sumbong kay usay mga asawa, bantayanan sa nila suggestion na makapadasig nimo, na delikado. Ingon din hinga, ang asawa mingon na nganong dili man ka maghimog bitayan na anang tawhana. Anong kanang tawhana parang kinini ang maghimo kag balaod. Nga kana usa ka balaod nga imong himuon para na nga mapuon ni Hudiyo. Uy maayo kay nga suggestion magigsuonan. Imo makita nga si Haman mihimog suggestion sa hari og ang hari basta na mga suggestion nga pabor gani sa hari, malipay kay ng hari. Ini Senyor Hari, daghan kay mga tao dinhi nga niya sibging harian. Taas na ning panahon mga Hudiyo ni sila pero daghana. Pila na ni kalibo. Kung doon ay mga butang nato dinhi Senyor Hari mga 100,000 pero daghana. Ug delikado kay mga talentod ra man mga tawhana. O may pagadominante ra man ni. Unya lahi ra man ni sila Dios kay lagaran. Base mo dominante sila unya lahi na hinog Dios kay lagaran nila. Unya di na mo respetar nimo, di na mo respetar sa imong harian. Ang maayo anin nato og kining mga tawhana may pagkasupilan ni. Ang atong himuon parang safety imong gingharian, ma-preserve, maghimo tag balaod nga kining mga tawhana mawagtang. O mahurot ni. O nya himo kag sulat. Imong sulat magbutang ka og time frame. Kanos akini panahon na. Buoho ni lalaki babae tigulang bata aron wa na gyud mabilin. Kaysa una magud kun dunay balaod nga makasala. Di kung ikaw kasala, daman tanan nimong pamilya. Tungod kay kini sila mga Hudiyo, lahi man gyud. Doon na gitawag nato nga patsyon tanan. Imagine na. O kining balaora gisulat sa hari, gipasulat sa hari, unya iyang gitatakan singsing. Bot pasabot gipirmahan opisyal ang maong balaod.
padagan kini sa mga kabayo, pahatod ngadto sa kalaing dapit sa mga probinsya nga sakop sa teritoryo sa imperyo. O kini nakapalisang kaayo nga naabot kini si Dalunggan sa maong usa ka tawo nga si Mardokai. Busa naguol si Mardokai. Sa kaguol ni Mardokai mityabaw siya muhilak. Imagine, ako mamatay akong pamilya hastang tanang kaliwat ini dapita. Nga kining mga tawhana sa unang panahon, maayo manggayo tong ilang hari. Niaspisan pa didto sa Babylonia. Pagka maayo aton ni Nabukadnesar, pagka maayo atong ubang mga gikan Nabukadnesar ni Darius nga ilang lulo. Kano here comes din ang ilang lulo nga si Cyrus, pagka maayong tao. Ang ilang amahan si Cambyses maisab. Here come karon sa panahon ni Xerxes na yabag ni mga tao, puuhon naman sila. Unsa gagawon? Busa ang kaguol nga naas kasing-kasing nila ilang gisulti. Ilang magsiskot sila ug magtiyabaw silang hilak. Ug matod sa kasaysayan nga si Mardukyo nagdaag sako, gisuot niya, gibutangan niyang ulo gabog, simbolo sa tuman nga kasubo ug kaguol. Tungod sa maong balaod nga sila pagapuuhon. Samtang nagaduol ang panahon, matod pas kasaysayan, here comes ni adin si Esther. Og nakadungog na bati kaning balita ngadto Esther nga si Mardukyo. So gipadadag sa nina ni Esther. Ingon siya nga dili ni madarag sa nina. Dili ni madani mo kumport-kumport tungod kay kinabuhi ni kinahanglan nga naa na ka diha. Muliho ka. Kay kung dili ka mulihok kining tanan nimo mga katawhan mamatay. Busa kasaysayan magigsuonan nining atong pagtuon si Esther, ha? Tungod sa challenge sa iyang ig-agaw nga si Mardokai. Mihimo usa ka dako nga desisyon sa iyang kinabuhi. Og nakabuhi siyang pulong, miingon siya, if I perish, perish. Kini usa ka narrative nga gipadayag mihiton sa kinabuhi ni Esther. Usa kini gitawag siya nga usa ka babay nga dunay tin-aw kay nga paghukom. Dunay remarkable self-control. Dunay noble self-sacrifice. Tungod sa challenge sa agaw si Mardokai, miingon siya nga nakaila kung unsa siya. O miingon si Mardokai, ikaw na hibalo. Thou art come to the kingdom for such a time as this. Kung ining panahon na gibutang ka dias Ginoo sa lakton nga pasulti. Gibutang ka na posisyon kay while lain nga gamito sa Ginoo himog milagro nimo sa pagluwas sa mga katawhan. Si Esther niini in solemn dignity, her spirit rose to answer the demand of the hour in the courageous and thrilling words. O di ato hitabuo sa maisog nga pulong si Esther may padala o pulong ngadto ka Mardukyo. Ngadto sa mga tao nga mga Hudiyo sa kalain dapit. Yun siya, I will do this. If I perish, perish. Makamunta na tanga, nakasulti man si Esther nga kung mamatay. Tungod kay kung si Esther mohimog lakang, dunay balaod. Nga ang hari kung si bisan kinsa, nga moadto sa hari, nga walay sugo ang hari pagpatawag, nakalapa sa balaod, ug mo undergyud og punishment. Apan ini higayon na, kanus apa man si Esther magpaabot tawgon sa hari, nga patay na iyang mga tao? Nunid. So niini mihimo siya usa ka urgent action. O usa ka urgent action gihimo ni Esther. Miadto siya, misuot siya siyang royal robe. O niya nagpahumot, nagpagwapa. O niya samtang sa wa pa niya gihimo, mihimo siya command si Esther. Sultihi ang tanan nga mga Hudiyo nga ni Persia nga kinahanglan maghipoasa sila sulod sa tulo ka adlaw ug tulo ka biig nga walay kaon ug way imnon. Imagine na klases po asa. Empty yan. But pasabot nga ang ilang kugalayo nga ilang empty. O niya ang total nila sa mission ihatag sa Ginoo alang sa intervention sa Ginoo. Makikson na makita niyo, musa di mahimo aning puasa ni ining mga problema. Nauna ba mo yung mga bugat nga problema? Kung di mo basahon ang Biblia, there is power in fasting. Ang mga tao nga dunay himo mo perform silang mga milagro na kinahanglan kini pagtuo. Apan kung ikaw dunay pagtuo o
uban sa puasa. Nagpakita kini sa kadako nga degrees pagtuo nga naa nimo nga mahimo ikaw milagro. Usa ni ka panahon ang matinud-an ni Hesus, gidad-an silang taong giyawaan. Unya wa sila kapagawas. Unya miingon si Hesus, tungod sa kagamay ninyong pagtuo. Kinahanglan kami sa prayer and fasting. Sa ato po sa importante yun din yung pag-ampo o fasting. Busa kini mga tawhana uban sa tibuok adlaw nilang pag-ampo, paghilag sa Ginoo og ilang paghinulsol og ilang fasting. Og si Esther pagkatapos niining madlaw misulod siya sa hari. There is power. Doon ay clear nga judgment. Og sa kaisog miduol si hari. Pagkabantay sa hari nga naa, pasudla siya. Og sa diha nga tunon na sa hari ang iyang sitro. Bot pasabot nga you are welcome. Busa gidawat ni Esther og miingon ang hari unsay akong ikalagad. Siya ko ikalipay man sa hari ang akong gibuhat. Siya isulti. Kay bisa katunga pa sa akong gingharian ni hatag. Kuya na mga hari so na basta ang hari matotally kuan gyud siya kanana ang makita nimo nga malipay siya nimo, ma-please siya nimo. Maka-offer sila dagkong butang nimo bisan katunga sa gingharian. Siya kung mahimo mutambong ka sa akong bangkit. So sa kadakong kumbira unya imong kauban si Haman. Oo, ang hari lipay kayo. Unya ang hari nagduda nga usa gyud kay request kay usahay di ay kanana kay pangayoon, imbitahon man ka. Di man diha. Og sa dito sa bangkit ni hitabua, nagpaabot si Haman. Apan si Haman samtang nga singabot ang bangkit, matupad din sa istorya ako ni inarit maisuon. Nganian ang gabi una, ang hari wa nakatuog. Tungod kung wa na kay tuog usahay, unsay mo na maglakaw-lakaw ba ka? Kasagaran nako kung di may katulog sa una, kuha mig mga libro basa-basa. Ang hari na siya naman tayo mga items o ba mga kasaysayan, mas may magbasa ko. Gikuha niya ang usa ka basahon. Nga dito niya ang basahon maayo pagka-timing nga tuwa dito ang record, may tungod sa usa ka hitabo, dakong hitabo, sa maong gingharian, nga unta patyon siya. Sa duha ka tawo nga iyang sinaligan. Apan niining iyang pagbasa, iyang nabasa. Nga usa ni ka panahon, dunay duha ka tawo nga iyang sinaligan, nagtinguha siyang kinabuhi. Apan nasib siya nini usa ka tawo nga may nagsugilon kaniya og napamatud-an nga tinuod gyud ay gibuhat ang tawhana og ang nagtug-an niya mo si Mardukay. Siya kadako di utang nako aning tawhanang Mardukay. Unsa may ako gihimo? Tawag siya, unsa may nahimo ka nako kan Mardukay? Bas nalimot nako. Patawag niya ang mga sinaligan nga saksi. Unya miingon sinyo hari, o magkagihimo ni Mardukay. Kinabuhi sa hari giluwas. Here comes din way gihimo ang hari. Siya mangayo kog idea kinsa maayo. Oy, samtang naghuna-huna ang hari niyang adlaw, milabay si Haman. Si Haman gitawag siya, Haman, unsay imong kasulti? Nining tawo nga nakapahimuot og maay sa hari. Si Haman nag-expect nga kanang nakapahimuot siya na. Siya hari pa sidungga na. Kanang tawo nga nakapahimuot nimo, siya ako gyud para nga pasidunggan ko. Ngano man sinyo hari dili man ka magkuha og harianon nga sanina, ipasuot, ipasakay og chariot, ipasuroy sa syudad sa probinsya ipanahon, ipasidungog, pasidunggan siya. Bo sabi ko pagdali Haman, kuha ang rob. Onya patawag si Mardukay, sulubi. Perti kasubo ni biniya siya. Nausa si Mardukay mahinuon. Nya ang iya pagong kontra nga patsunon. Bosa gipataw si Mardukay unya gisuroy. Si Haman sa kasubo miuli siya balay gisugin lang niya ang asawa. Og ang asawa mi-suggest na para mahuwasan ka paghimong taas nga bitayan. O si Haman nagpatuman siyang asawa. Og didto para bitayon ugma si Mardukay. O nagpahimo siya kadali ra gyud patrabaho overtime. Sa diha na ang husayan paandam na og niini higayon na naghinangat na ang mao nga kumbira. Sa wapa niya na gabi iti mo yung kumbira, dito si Haman, gisugin lang. Aw dito si Haman, mitambong, uban ang hari. O ang hari ng utanan na sabon sa may ako'y kalaga din mo, bisan katuwa sa gingharian. O niini hitabo mipadayag sa kaisog ang rayna, Senyor hari ko ikalipay nimo.
kalipay nimo nga ang pagluwas sa akong kinabuhi. Ingong hari, ano luwason ray na tika. Kung sa mitabo, bisa ka tunga pa simdihirian. Busab ko sa iyang pangayoon karon ihatag. Kuyaw na pagkasulti busay pangayoon ihatag ko kanimo karon. Sa sinyo hari ako ipangayo ang kinabuhi sa akong katawhan. Nga kini nga paupuson og paguruton. Kinsa naghimo ani? Og naa ka si mo balaod sinyo hari si Haman nga imo nga kaaway si Hudiyo. Nasuko ang hari mauman din ni nahimog utok do na din ni laing tuyo na sab. Kining tao nga nakaluwas na ako sa akong kinabuhi, ipapatay. Hasta pagray na o ang iyang magkatawhan, suko ng hari. Midagan ang hari nga dos garden, nagpahimo siya ko galingon nga diin nga mahuwasan siya. O si Haman tungod sa kaguol o kalisang sa nahitabo nga unexpected nahitabo. Sa kaguol niya nga naapagibitayo niya o wa pa siya pasidunggan karon sa kasuko sa hari nga nakita og nasayod siya nga unsa gud ang dautan himo sa hari. Kasagaran masukong hari, ikaw o ang iyong panimalipatyon. Miluhod siya, nahusno siya, o bisa siya kalusno, nakuhaan siya kusog, nagpakiluoy siya. Apan si Esther, wa na inhimo. Bosa ni ato higayon na miingon ang hari, unsa pa may angayan. O usa ka tawo miduol, miingon, Senyor Hari, naay gipahimo si Haman nga bitayan kang Mardokheo para ugma. Kinsa nagpahimo si Haman? Karo dayon, kuha siya ibitay. Og si Haman, og bagay ang palimalagi ibitay. Og niini higayon na, ang rayna naghangyo, nga usbon ang mga balaod, og ipahibalo ang mga hitabo sa tibok gingharian. Og usbon ang balaod, nga instead nga sila huruton tungod sa suko ni Haman, karon magpabilin sila, ingon nga malipayon nga nagserbisyo sa hari. Niini makita nimo unsag ang check and balance magigsunan. Nga pangutana niini hitabuas kasaysayan si Esther, si Mardokheo, si Esther na himong rayna o si Mardokheo gikuhaag singsing ang singsing ni Haman gitaod ni Mardokheo ingon nga singsing sa pagka prime minister. Niadto higayon na ang duha ka mga igagaw na himog rayna ang usa ka igagaw, ang iyang usa ka igagaw na himong prime minister. Unsa kang hilngig ang intervention sa Ginoo sa kinabuhi, taliwala sa crisis. Kung si Esther wa milihok, kung si Mardokheo di magmatirmanon, unsa kay himuon sa Ginoo. Pero kung si Mardokheo wala lang nagpabadlong, di ito masuko si Haman. Pero ang yawa na himog paagi ang iyang magkatawhan, mihimo. Ang Ginoo nakakita igsoon nga kung ikaw mo himog lakang naa sa palibot sa pagbarog sa kamatuoran, sa usa ka dapit o mga nasod nga imong gipuy-an og trabahoan nga imo ipadayag ang gugmas Ginoo, ang Ginoo maga-preserve usab siyang kinabuhi. Kung mo barog ikaw hangtod sa katapusan, ang Ginoo mohimog mga lakang nga iyang ipakita ang iyang gahom nga kanang maong kalisod mahimo ka ng panalangin sa katawan. Ug matod pas kasaysayan dinhi nga kining mga gingharian karon dinhi, no? Imo makita nga niini gayon na unsa may giingon dinhi, unsa man hitabo. What does this tell us about Mardokheo? What lessons could we draw out? How God's people can function, even witness in foreign lands. Niini hitabo matod ba din sa Esther 6:1-3. Gimantala ang mayong balita. Imagine na, gimantala ang mayong balita sa tibuok nga mangingharian. Og matod pa din niini hitabo ang kasaysayan ng iyon nga ang mga tawo nga nakadungog niini na-attract sila sa Dios kay galagaran sa Hudiyo og sila nag-aalagad usab sa mga Hudiyo sa mga sa Dios nga galagaran sa Hudiyo. Magkaisonan imo makita ang pag-witness niini mga dapita. Niini duha ka mabantugang tao nga gigamit sa Dios kay mibarog bisan pa it will cost their lives. They are ready to die, to stand firm in favor with God. O ang Ginoo, wa nagpasagad nila. Kung sa may mga lessons nga ato magkuha nga ato ikapabilin karon. Intak na ako pahinumdom ninyo nga nini katapusan nga mapanahon. Ang yawa o malipay. Nasayon siya nga napildi siya. So muhimo siya glaka nga teliwala sa mga buhat sa Dios.
mohimo siyag mga pamaagi nga maghimo siyag trouble apan niini mga trouble nga gihimo ang Ginoo magahimo gihapon intervention nga diin mapadayag ang kamatuoran o ang kaluwasan. Gusto sa Ginoo nga bisan asa kang dapita, asa ka nagpuyo, asa ka nagtrabaho, nga gusto sa Ginoo mapadayag nga imong responsibility to witness, to promote God's plan of salvation. Kay in your absence, ang Ginoo magagamit og laing tao. Apan kung naa ang imong presensya, apan wa nimo gigamit ang imong impluwensya, mahimo kini usa ka dako kay kining kakulangon sa buhat sa Ginoo. So dinhi imo makita dinhi ang life, ang tuyo sa Ginoo alang sa makatawhan ninyo to promote life and the values of His kingdom. O kining mga tawhana si Mardoqueo si Esther, wa napakyas ang Ginoo sa pagbutang niini mga tawhana. Unya ilang gibati kini gitawag nga selfless love and responsibility for the welfare of others. Ang hari nga patyonon gisuginlan kay ang ilang pagserbisyo sa gingharian pagtabang mas pag-improve sa gingharian. Nga kung asa kang dapita bisan asa kang trabaho, ang imong pagkamatinumanon sa imong trabaho, ang imong pagka-honest sa panahon, ang imong pagka-masulundon, nagapadayag kini, nagapromote kini sa gingharian sa Dios sa imong trabahoan. Nagapromote kini sa gingharian sa Dios sa madapit, nga niya ng dapita, nagapadayag ikaw sa imong pagkamatinumanon o pagkamaghilaon. Sa unsa nga paagi nga mahimo ikaw Esther, sa unsa paagi nga mahimo ikaw Mardoqueo sa imong dapit. Mahimo lamang kini nimo kung ang imong close connection matag panahon diha sa Ginoo nagapadayon. Niining taknaa ako ipabilin na lang sa atong mga tigpaminaw, atong mga suki nga nagasunod niining tulumanon nga usab ninyo the situations that the world would describe as an accidental or coincidental may actually be given opportunities for service. Ingon ta usa man kahitabo nila ni Esther ug ni Mardoqueo. Coincidental lang to hitabo o unsa gyud ka tuyo gyud sa Ginoo nga hitabo. Ang Ginoo nagabutang na ining tanan. Ang yawa na ning kamot. Nakahibaw-an ang Ginoo. Apan ang Ginoo tungod kay doon naman siya for knowledge, siya pag-attribute, siya pagka-Dios. Doon naman siya gitawag omniscience. He knows everything. Nagaandam na siya og lotsanan. Naghimo na siya tukap sa tanang mga buslot nga paghimuon sa kaaway nga mao ang yawa. So praise the Lord for that. Mao na nga kita magigsuonan gusto sa Ginoo mutuo ta niya. Kay in times of crisis sa atong kalisod, siya nagabutang og lotsanan. Dili labaw pa siya kaysa kaaway. Doon ay awit nato na ingon, greater is He that is in me. Kung ang Dios labaw sa tanan, watay angay kadlukan. Ngano man? Kay kung ang yawa mo himo problema, naghimo siya solusyon. Kung ang yawa iyang patsyon ang tao, ang Ginoo naghimo solusyon, patay gihapon pero iyang buhion. So bagoy mahimo ang yawa. Kung ang Ginoo buslatan sa yawa, butangan na sa tukap sa Ginoo. Naagid gihapon paagi ang Ginoo. Gusto sa Ginoo nga makaila ra gyud taniya nga pinaagi sa mga crisis sa atong kinabuhi nga atong magian diha mapadayag sa Ginoo ang iyang gahom. O pinaagi ni papadayag sa Ginoo sa iyang gahom, ang mga tawo ma-attract, makakita sa kamatuoran ug mahimo ikaw dako nga impluwensya sa palibot. Ang pangutana, imo bang gihimo ang imong katungdanan? Tungod ko wala tayo laing panahon sa gihapon kini ubos nga lagad si Pastor Romeo Bachancilo Estresimo moingon kaninyo nga ang Dios magapanlangin kaninyo sa inyong pagpanaw diha sa Kristohanong kinabuhi nga taliwala sa crisis hinumdumi nga sa panahon sa crisis mao pinakaduol nga panahon nga ang Dios naa mo sud-ong kanimo og andam sa pagsakupo kanimo sa pag-address sa tanan nimong pagkinahanglan. Ako gihangyo kamo sa pagduko uban nako Ginoo gipasidunggan ikaw namo. Nga kinabuhi sa duha ka mag-agaw si Esther o si Mardoqueo. Dagatudlo ka namo sa pag-promote sa values sa imong gingharian. Nga sa among mga kinabuhi kada adlaw bisan tuod na mga panahon nga dili paigo.
gipaabot namo ang timing nga ang kamatuoran na ikapadayag ug ikaw mahimaya ug daghang mga katawhan mahimong kabahin sa gingharian tungod kay kami nagabuhat sa ingon. Dalaygon ikaw sa way katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen.